Udto na ta og shout out din ni Sir Estudyanteng Lagan from Netherlands. Are mo request sir katong talbos kamote sir. Halangan man ni dili man ni halang unta. Alright. Pagkuan, sabaw sa nilat ang manok baghapon, mahurot. Ang budget. Yung noodles. Ay, sud ano? Mahurot eh. Malbos kamote. Belum mo kilo sa Bombay, pila? 500. Babae. Ang kilo sa Bombay is 500. Ang talbos na kamote, walay Bombay, loy ay butang. Sabaw siya, manok, wala mahurot. Ang hit na ano? Huwag haligi. Ito yung isang bataan. May dugo din po. Lila. Dili na ba sabaw ni Dudoy eh? Ano? Ang bulad, gisugbaran yung bulad ha. Mamaho mong utot ang bulad no? Orot good. Ah, nada. Natulog pa man si Umano, ipalit bag snack. Ito kong bugan. Ito kong bugan. Sabi na kamote. What is nasan man na? Gamay lah tuan ayak runya buat pegawai mula magbuat ni Agi gawang lagi mah yung tumag yun. Nah kuyawan kadua na yung ibuhat itu masih kayak 4 upan kung saan yahala. Di ka ni Agi. Wala daw ka kalungang. Sugatan na po saya. Kalungang. Dito na ka ni Agi. Daon siya makauman. Kabut pa. Bilit ko kaya na. Yun, bago pa ba ito siya ng ngape? Ngape, wala sula-sula. Dito. Nahurot ka talbos kumuti lang ka.
Shout out ni Sir Estudyanteng Laagan. Hello. Hello, Sir Hao. Sir, nahulog ang kamulot ko, Sir. Uyog. Ma, uyog ang cellphone. May pagiganti ba? Okay, you know, Kasi ahalit ka. Lapos gud akong kuan gud na eh. Uy, abri-abri sa putahan. Kaya wala naman ko ata eh. Ngayon na ha, kaya sa kuan biyo maha. Yun lang. May nagkulang 6 minutes na lang. Ma, paliyog lang. Yun na, ito lang. Ribag yung kanin mo kuan ba? Bida ni mas parang bida. Shout out ni kuan ni Sir Mr. Vincent. Wala na, nangurot na ang talbos ng kamote. Sag. Busog na ko eh. Thank you so much. Oh, God bless sa lahat.